everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Niya ang sumpay ni naginapustang sugilanon X Kingdom. Ambi ang espadang itong Prinsesa Hestia. Ako na mutapog sa Bakunawa. Ihatag na kanako ang espadang itom. Ihatag na kanako. Ambi! Tapuson ko sa Bertagos Luminous. Tanawa! May isukon sa Bakunawa nga ni atupang nato. Patyo na kita ni Bakunawa. Ambi na ka ng espada Hestia. Ingon sa napriso ko. Hindi ko makakawas. Pero makita ko ang mga kaaway ug ang mga anghel. Pili. Kinahanglan makita ko si Prinsesa Hestia aron makatabang ko sa pagpakig-away. Prinsesa Hestia! Prinsesa Hestia! Hain ka! Prinsesa Hestia! Oh! Sige, ako nadasmagan. Pili ko kini makita. Tungod kay napriso ka, Luminous, o kinahanglang makagawas ka? Batang anghel. Ang Bakunawa, nagkadool kanila ni Prinsesa Hestia. Ingon sa masukaan si Luminous nga, nagatubang ni Prinsesa Hestia. Nga naman ka, mupadool ko. Ana si Bakunawa, nagatubang na nimo. Nakasiguro ko, nakuhaon ka niya. Ambi na ang espadang itong kay ako'y mupatay niya. Ambi! Nganong iatras ka? Ambi ang espadang itong aron katabangan ko ikaw o mapatay ko ang Bakunawa. Oh, ihatag ko kanimo ang espadang ito. Ani ah? Anong imo kining ibuhat? Tungod kay impostor ka! Alastor! Hestia! Mamatay ka! Dili ka na makabalik hangtod sa hangtod! Bantayan ko lang yan ng banga nga gipabantayan ni Wasay nako. Buta, prosetora si Wasay nagdagan-dagan, o gigukonsep ni Bertagos. Way pastilan, akong Ginoo, diha sa langit tabangin taon me. Kay kun mga sepiat nga, mga matay yun mining among kahimtang ron. Gipalibutan me sa among mga kaway. Law sa matong nisad sa banga! Siladaan, ha? Oo, day! Siladaan din ako ang banga! Siladaan sa makatong espiritu nga nasod sa banga! Anak! Giatubang ka ni Bakunawa! Ang lisod ko sa Paginawa. Ano kini? Pakin ko ang imong amahan. Dili mo ka na mahimo! Galit ko naluya! Huwag ang espada nitong natagag akong kwaon! Kinako sa halin pa yung unsay babawa! Pinakuhon ko ikaw sa akong templo. Kung di ka na makalingkawas, kay pinaagi sa espadang itong ipapatay ko ang imong lawas na immortal. Ang akong espiritu, nabuhag na usab sa akong lawas. Ug ang espada nito, ingon sa dunay ni Pudit nga dili makita. Dili Mudaog ko, Hestia. Mudaog ko. Dili ka mo daog! Anak kaniya ang espadang itong Hala, noon sa nana, nikisi-kisi naman nas Bakunawa. Bebe,
Ay, hala. Kinalandig ko maabsan ni Birtagos nga. Nagkukunda ko. Ay, marang mahusos ako. Niluag akong girdol. Dagan wasay. Ala, kaluagan ni akong girdol. Ala, dagan wasay. Samtang nagdagan, dok. Dagan, dok. Dagan, dok. Ay, ang akong girdol. Puro man natangtang na ng garter. Ining girdol. Dagan. Ay, ala. Dok. Diliday ko, magbuot ka. Larita Bundok. Yuli Ognoy Jibira. Oy, Lilia Rivera. Kumusta dalagit? Dalagit lagi hapon. Agay. Oy, Ay, sabat to. Hapit ko maigo, da. Tarong Birtagos, ha? Ay, inabaw niya. Kailabaw pa sa kong amaw. Dok, daga. Dok. Ala, daga na yun wasay. Ala, muna nagkalabdik ang mga garter sa kong girdol. Ay, lagi paigos kilat ng wasay. Inday Joy Sandoval. Sindu Abapo. Managan Tadong. Ay, Neluya dia. Ilmo Bagos. Manari Rata. Cesar Alan Babaong. Dagan. Cesar Ayan Babaong. Dagan. Ala, nahog ang mga mata ni Birtagos. Ano man to? Asa na to? Ay, kamang kalisod na nga nawat na tayo girdol. Ay, kamang wasay, kamang. Hay naman itong mga mata, Birtagos. Hay naman ka. Oy, hala. Natakda naman ng kuning wasay, hala. Alulala, unsa na niya, ay. Hala, kadugay bang nahuman sa pagsod sa espiritu ni Birtagos? Well, hala, unsa ni tabo. Lusin na tabuan eh. Ala, naghilak naman na si Raul Laminas. Uy! Nga naman ka, ha? Nga naman! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.